Barangay Hall sa Sapangdako himuong temporary classroom sa mga estudyante sa Sapangdako Elementary School. Doon na mo biyahe nga bus sa isla sa Bantayan. Inahanog anak nakuhaan og 8 million nga balor sa shabu nga giapil sa gipadalang tsinelas gikan sa munting lupa. Unsay mahitabo sa pagbutang og plaster sa baba ni Edgans sud sayang damgo. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan. Aniya na ang mga balita uban sa kinatibuk-ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Martes, petsa 10 sa buwan sa Hunyo tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gihulagway sa Police Regional Office 7 nga nagbalinahon rang pagbukas sa klase sa pribadong tunghaan kagahapon. Matod ni PRO 7 Officer in Charge Police Senior Superintendent Orlando Walat, wa sila'y nadawat nga mga taho kabahin sa mga insidente sa krimen nga naglambigit og mga tinunan sukad sa pagbukas sa klase. Wa nasab kuno mausab ang pagka-late sa mga pulis sa pag-report sa mga police assistant desk sa mga tunghaan. Kay nung duman nga gipatubag ni Walat ang pipila ka mga station commander sa Dakbayan sa Mandaue ug Lapu-Lapu human maabti niyang bakante ang ilang mga assistance desk atol sa iyang pag-inspection. Those who were absent, who were caught absent during the inspection conducted, were directed to explain, and definitely we will impose the necessary sanction commensurate to the offense. Mibiya na sa ilang mga classroom sa mga estudyante sa Sapangdako Elementary School. Ang Barangay Hall mao ang gihimo nga temporary classroom kay delikado sa baha ang nahimutangan sa ilang eskwelahan. Jinky Bargyo, Sugin Limit. Sa among pagbisita kaganiha, nagmingaw na kining eskwelahan human gimando ni Cebu City Mayor Michael Rama nga pasirhan na ang Sapangdako Elementary School. Gimando kini sa mayor, gumikan sa kakuyaw sa nahimutangan sa eskwelahan. Dunay mga bata nga naglingaw-lingaw dinhi sa sapa, human gisuspenso ang ilang klase karong adlaw. Apan si John Richel ug Maria Fe, wa malipay nga way klase. Kadang adlaw ko sa eskwela, kay para na makatunan. Di ko kay dita ko kay eskwela og dili ta makakaton og basa og suwat. Bisan ang inahan nga si Risa kinsa may duha ka gagmayng estudyante, wa malipay nga gisuspenso ang klase sa tunghaan. Ako ma'am, nag-uol ko nga giundang ang klase sa eskwelahan karon kay ang mga estudyante mabiya naman sila. So sama sa uban nga eskwelahan, nagsige sila klase niya kami. Diri pila ka adlaw 2 days naming walay klase. Kaganiha among naabdan ang mga sakop sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Council nga nanghakot sa mga lingkuranan paingon sa Barangay Hall. Sugod ug mga adlaw dinhi na temporaryo mo pahigayon sa ilang mga klase dinhi sa Sapangdako Barangay Hall ang gatusan ka mga tinun-an gikan sa Sapangdako Elementary School human sila gimanduan sa city government nga ihiklin una dinhi human makita nga dili naluwas ang ilang kanhi tunghaan gikan sa posibleng mga baha. Hatod ining way hunong nga pag-uwan. Gipasabot sa prinsipal sa tunghaan nga ang kaluwasan sa mga tinunan mo'y ilang prioridad sa pagkakaron. Iyang hangyo sa mga ginikanan nga sabton lang una ang kasamtangang sitwasyon. Kani siya ba dili man gini siya angay mo blame tag tao nga kana na ang mo bagulbol sila nga matransfer nga atong eskwelahan kay para man sa safety sa mga bata. Ang city government ang DepEd kami pod nakita na namo nga rescue gyud among lugar. Hangtod nga wa pay relocation site alang sa tunghaan, kining tibuok Barangay Hall mao'y magsilbing tunghaan sa mga tinun-an sa barangay sa Pangdako. Jinky Bargyo, News 5. Sa pagsugod sa klase sa public ug private schools, mipahinumdom ang LTO sa tanan nga public utility vehicle sa paghatag og discount sa plitehan sa mga estudyante. Ipatuma na usab sunod semana ang dagko nga multa. Juliet Hainar, Sugin Limit.
Matod sa LTO, daghang mga estudyante may reklamo tungod kay regular nga plite ang gipaningil sa mga driver. Ang minimum fare sa mga estudyante magsugod sa 6 pesos ug 50 centavos. Apan ang mga driver o konduktor maningil og 8 pesos. Matod ni Arnel Tansinko sa LTO, sa higayong dunay musumbong sa ilang opisina, ilang multahan ang mga driver sa sala nga overcharging. Imos pinahan kung properly identified, like jeepney, kuha niya plate number. So pinaan ang driver. Karong Hunyo 19 na hingpit nga ipatuman sa Department of Transportation and Communication, LTO ug LTFRB ang revised fines and penalties alang sa lagda sa trapiko. Gawas sa nagkataas nga multa sa mga traffic violations, gipahimangnuan sa tulo ka mga ehensya ang mga drivers ug tag-iya sa tanang colorum vehicles. Gipasabot ni Tansinko nga wa sila mag-apas sa kitaon sa ahensya gikan sa ipangbayad nga multa. Buot sa mga ahensya sa gobyerno nga pinaagi sa dagkong multa, magmatkon na unya ang tanang drivers ug operators aron dili makasupak sa mga lagda. Ang pinakaubos nga multa 6,000 pesos alang sa motorsiklo, samtang 1 milyon ka pesos sab sa mga kolorum nga bus. Kung tanawin mo ang mga regulation as far as revenue collection, this is not what of them gidesign para ana. This is something para mapugos ang atong clients nga mo resist sa making any traffic violations. Julie Tainar, News 5. Nasunog kagabi ang usa ka cargo vessel nga gipanag-iya sa Philippines Pan Asia Carrier nga nakadak sa shipyard sa lungsod sa Consolacion. Ray Pasaporte, Sugindimi. Gikan sa Kansaga Bridge, makita ang kayo sa nasunog nga cargo vessel nga nakadak sa Nagasaka Shipyard Incorporated nga nahimutang sa Barangay Tayud, lungsod sa Consolacion. Pipila ka mga sakyanan ang nihunong sa taytayan, diin misudong ang mga sakay niini sa sunog nga nag-anam og kadako. Wa pasudla ang mga tigbalita sa nahitabuan ug matud ining gwardya nga pasado alas 9 kagabi kalit nga miulbo ang kayo sa cargo vessel nga giingong gipanag-iya sa Philippines Pan Asia Carrier kun ang kanhi Sulpicio Lines nga kapin na sa usa ka buwan nang nag-standby og hapit na kining pisa-pisahon. Dugang sa maong gwardya nga base sa iyang nahibawan, ang iyang kaubang gwardya nagdagkot og kandila so wa pa masunog ang cargo vessel. Tulo ka fire trucks nga gikan sa dakbayan sa Mandawi, Liluan og Konsolasyon ang niresponde sa sunog. Maglisod og penetrate ang atong mga bombero kay barko man siya niya. Dili ta ka maneuver sa kilid kay na siya sa dagat. Ang ato gyud is anak kita sa tubangan, antod gyud dito makasulod ta. Unya init gyud kayo. Dili ka kaagwanta og mga 1 minute sa sulod. Mugawas gyud ka tungod sa kainit bisag fully fire coat ka. Giangkon sab sa kabumbiruhan nga dugay kaayo nilang napawong ang kayo ug ila sab kunong gidepinsaan ang engine room kay duna kini sulod nga lana. Posible naay gikating ana kay ang kana nga barko is kuan naman na siya. Katingono naman daw. Scrap naman. Posible na nagkating welding gabi. Then ang iyang sulod manggod katong sa iyang mga deck is kanang iyang division mga plywood lang. Posible dakop dito ang kayo. Gisusi pa sa Consolacion Fire Department kung unsa gyud ang sinugdanan sa kayo ug sa pagkutlo ning balita, wa pa sila'y nahatag kung pilay damage sa sunog. Ray Pasaporte, News 5. Nagpaabot ang buhatan sa Vice Mayor nga mangayog legal assistance ang mga ginikanan sa bata nga giplasteran sulod sa nursery sa Cebu Maternity Hospital. Matud pa ni Vice Mayor Edgar Labella, andam siya nga mutanyag og legal counsel sa mga ginikanan. Alang sa Vice Mayor, angayan nga manubag ang mga responsable sa iyang gihulagway nga cruelty ngadto sa mga batang bag-ong natawo. So far karon wa pa may niduol na to, pero andam ang siyudad sa Sugbo, nakaistorya namin ni Attorney Jeron Castillo, ang atong city attorney. Now, we will provide with lawyers to render legal assistance. Dili usa mohimog investigasyon ang Provincial Board sa problema sa Kapitolyo sa pag-award sa gibid nga security services contract. Alang kang Provincial Board member Arley Sitoy, usa kini ka executive concern ug unya na sila mangilabot kung mangayog authority ang gobernador sa pagpirma sa kontrata. Sa pagkakaroon gikonsulta sa PBAC,
ang Government Procurement Policy Board sa Department of Budget and Finance aron pagsulbad sa managlahi nga pre-qualification ug post-qualification requirements sa ilang gihimong bidding. Matud nila, ang managlahing requirement ila lang gisunod sa karaan nga bidding. Pagkakaroon mo common week. So sa ato pa executive pa na siya nga concerned since the governor said na everything was in order, salig na media. Pero definitely na mga concerns ang among mga kauban. Ikumpirmar ni Santa Fe Mayor Jose Esgana nga musud na ang Valyacar Transit o Ceres Liner sa isla sa Bantayan. Apan kutob lang kini sa Santa Fe ug sa Bantayan. Nasayod si Esgana nga nahumana ang gihimong public hearing didto sa lungsod sa Bantayan. Gipaabot pasab niya nga mupahibaw ang maong bus company kung kunusa mupahigayon og public hearing sa ilang lungsod. Alang sa mayor, makahatag kini og dugang seguridad og convenience sa mga mulupyo sa mulabang sa isla gikan sa mainland Cebu. Convenience po ngano di na po sila magbalin-balin og mga sakyanan. Di pa rin direct abot sa Santa Fe, maglakaw ka pa og mga 200 to 300 meters usa ka abot sa sakyanan, mga 200 meters plus. Provincial Prosecutor's Office miinhibit sa pag-imbestigar sa pag-ambush o pagpatay kay Attorney Noel Archival ug mga kauban. Ilang iduso ang sumbong batok sa mga sakop sa Highway Patrol Group ngadto sa Regional State Prosecutor. King Perez, Suginlimin. Ang Regional State Prosecutor na ang moimbestigar sa sumbong batok sa mga sakop sa Highway Patrol Group. 5 ka pulis sa maong buhatan ang gitudlo nga mga akusado sa pag-ambush kang Attorney Noel Archival ug mga kauban sa mga kasong multiple murder ug frustrated murder. Ang 5 ka mga prosecutors nga gitahasan ni Provincial Prosecutor Jane Petralba misibog sa pag-imbestigar sa kaso. No, ang among kuan is there is mistrust, no? On the part of the respondent sa among bias, unya ang reason aning ilang mistrust because according to them bias lagi kuno me. Although there is technically no legal reason for the motion for inhibition, but tungod sa mistrust, that can be a ground to voluntarily inhibit. Mi-inhibit sila human mipasaka og motion ng abogado sa mga pulis sa hinungdan nga ma-influence ang ilang investigasyon sa pamilyang Archival. Ang mga pulis misangat usab og motion nga adto na sa DOJ sa kauluhan himuon ang preliminary investigation. Di sila musugot nga himuon ang preliminary investigation dinhi sa Sugbo. RSP, but we hope na kaning kasuhan ni i-refer ta gyud sa DOJ main office. At least it would be the main office who would designate fiscals na dili taga Cebu. Gitugyan karon sa Provincial Prosecutor's Office ngadto sa Regional State Prosecutor ang pagpadayon sa preliminary investigation sa kamatayon ni Attorney Noel Archival ug mga kauban. Samtang wa pay desisyon ang DOJ Manila sa gisang-at nga motion sa 5 ka mga sakop sa Regional Highway Patrol Group pagbalhin sa maong investigasyon gawas sa Sugbo. Usually ana mo create ang RSP og either panel or mo designate siya investigating prosecutor. Siya na ang mo designate. Okay, so we don't really consider this as a win for us. In fact, mo ganin ni amo di pangayo ra man gyud ta is that tagaan lang tayo may fair playing field ba when it comes. Gipaabot pa sa mga abogado sa HPG7 ang desisyon sa DOJ Manila ngadto na himuon ang investigasyon. Way igsapayan ni Attorney Hazan Bargamento nga malangay ang kaso sa iyang mga kliyente tungod kay wa makahimo sa preliminary investigation sa sumbong. We are really confident man pod sa amo ang kaso na wala gyud ebidensya against sa among mga kliyente, sir. King Perez, News 5. Gipahibaw ni Provincial Prosecutor's Office Head nga napakya si Kasyano Tatay Loloy Abduhan Jr. nga matugutan ang gisangat niini nga motion for judicial review for the determination of probable cause sa kasong serious illegal detention nga giatubang niini human hukmi ni Judge Hermes Montero sa Toledo RTC Branch 59. Gipasanginlan si Abduhan nga mi-detain ni Emma Nepomuceno sud sa 5 ka tuig sa giilan niyang Diyos Amahan. Matud ni Prosecutor Petralba nga nakatabang ang psychologist nga gipresentar sa korte sa pagpasabot nga dunay Stockholm Syndrome si Nepomuceno kang Abduhan isip probable cause sa kaso. Himuna ang arraignment ni Abduhan karong Hunyo 30.
probable cause ra may gikinahanglan, which is a very dili man kaya na siya ingontang sa spectrum of quantum of evidence, mubo ra man na siya nga requirement, no, kumpara sa finding of proof of guilt beyond reasonable doubt. Nasakpan sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency ang modus sa mga sindikatong nagpaluyo sa pagpayuhot o ginadiling drugas. Gibutang sa lapalapa sa mga sandal ang shabu nga mobalor og 8 milyones pesos gikan sa inahan ug anak nga mga drug courier. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gisud ining delivery box sa mga sandals nga gikan sa usa ka mall sa Alabang, Muntinlupa. Sa unang tan-aw, sa mga ordinaryo ra ang mao mga sandals. Apan sa lapalapa na hibawan ang modo sa sindikato nga nagpaluyo niini. Diin ilang gilungagan og 3x2 inches ang mga lapalapa nga gibutangan og tag 50 gramos nga giduduhang shabu. Ila dayong gitipan ang lapalapa o giputos og papel. Aron di mabantayan, gibawbawan ang mga sandalyas ug mga tsinelas. Gisundan sa mga sakop sa PDEA ang package dito sa Ninoy Aquino International Airport hangtod nga miabot sa Sugbo kagahapon pinaagi sa usa ka private courier. We immediately form a interdiction team and they've been dispatched to the different target areas to monitor the package. Nakakonsign niya ang package sa 58 anyos nga si Edita Paul kinsa personal nga mikuha sa buhatan sa mong courier sa Dakbayan sa Sugbo. Dihang giablian ni Edita ang package, dinhi siya gidakop sa mga ahente sa PDEA uban ang iyang anak nga si Marie Chris. Matod sa mga dinakban, igura silang gisugo sa usa ka tawo nga pick-upon ang package. Wa kuno sila masayod nga doon na kinisod nga drogas. Ordinary ra tong tao, sugo raman mi si ma'am, huwag na namo, tupad na to namo. Nga hangyo lang siya nga pakuha. Hangyo mis mga pulis nga kuan siya ra akong mamaunta niya ilang medyo kong apilon. Gibanabana nga mobot sa usa ka kilo nga nagbalor og kapin sa 8 ka milyon ang nakumpiskang shabu. Nauso na kuno karon ang pagpadala og shabu pinaagi sa mga private courier kay di kini sayon nga maablihan sa mga otoridad. Padayon pa nga giila sa kapulisan ang nagpadala sa drogas. Ryan Sorote, News 5. Subay sa maong balita, migawas na ang resulta sa laboratory exam nga gituhuang shabu nga gisuksok sa lapalapa sa mga sandals nga gipada pinagi sa usa ka private courier gikan sa usa ka mall sa Alabang padung dinhi sa Sugbo. Andrea Patenya, Sugin Limi. Sa resulta nga nakuha sa Philippine Drug Enforcement Agency 7, ang 993.4 grams o dulan usa ka kilo sa maong substance nga nasakmit, positibo gyud nga shabu. Mato ni PDEA 7 Regional Director Espiridion Javier, si Edita Paulog ang anak ni ining si Marie Chris nga maoy gipadad-an sa package, usag gyud sa ilang gi-monitor nga labing dako nga drug operator sa Barangay Lorega ug Tipadilla sa Dakbayan sa Sugbo. Gani nahimo na nila kining family business. So, as per information namin, siya isa sa pinakamalakas na distributor dyan sa kasama yung anak. So, parang family business naman ito, sir? Nanay, anak, definitely gano'n nangyari. Kapatid, tumatawag sa cellphone kahapon. Hinahanap na siya kung saan na sila. Mato ni Javier, ang nasakmit nilang kapin 8 milyones pesos nga balor sa drogas, mao'y sunod nga labing dako nila nga operasyon, human sa gipasiraduhang shabu lab sa Umapad, Mandaue City ni atong tuig 2004. Daghan kunong kinabuhi ang maluwas, nunot sa nasakmit nga gidaghanon sa shabu. Misugyot si Javier nga hugtan gyud unta ang seguridad sa 29 ka mga pantalan sa Sugbo, kay gamay ra kuno ang dumnay X-ray machines, CCTV cameras ug K9 dogs. Matud pa ang pagpalusot sa ginadiling drogas sa mga silingang lalawigan sa tibuok rehiyon, kasagarang mahitabo sa mga pantalan nga way tarong nga security sama sa Pasil Fishport. Ay definitely, nag-aralan nila kung saan ang mga weakest area natin. We don't have K9 in that area, we don't have K9 in that seaport, we don't have K9 sa mga maliit na ports. Doon ko ida ng business ko para makapasok. Sa laing bahin, gipahibaw ni Javier nga padayon gihapon ang ilang pag-imbestigar sa supplier sa fly-high drugs dinhi sa Sugbo kun kombinasyon sa shabu, ecstasy ug sex enhancement ingredient. Normal, ongoing operation namin, case build-up, intelligence build-up, ongoing yan sa lahat sila naman. Andrea Patenia, News 5. Patay ang namaligyaay og balot sa Barangay Hipodromo, Cebu City, dihang gipauwanan og bala sa nag-inusarang mamumuno. Ray Pasaporte, Sugin Limi.
Gipusil ang balot vendor nga si Mitchell Ralio, 54 anyos, mga alas 10 kagabi sa Maydan Greenside sa barangay Hipodromo. Nakaangkon og daghang samad sa kalawasan ang biktima ug daling gihatod sa iyang mga silingan sa pribadong tambalanan apan gideklarar kining dead on arrival. Sa inisyal nga investigasyon sa homicide section, nag-standby ining lingkuranan ang biktima uban sa iyang asawa nga si Violeta. Ingon man mga silingan ug sa atbang ang gitinda ni ining balot dugang sa homicide nga mitug-an kanila ang asawa sa biktima nga miabot ang usa ka motorsiklo nga gimaneho sa usa ka lalaking nagsulob og helmet. Nanaog kuno sa motorsiklo ang maong lalaki ug niduol sa biktima dayong pusil sa makadagang higayon. Dayon mibalik og sakay sa motor ug misibat. Gihulagway nga kursunado gyud ang maong tawo kay bisan sa kahayag sa dapit ug daghan pang mga tawo ang nag-standby daplin sa karsada. Unom kakabhang ug duha ka deformed slug ang nagpasad sa crime scene. Wa pay matumbok nga motibo kung nganong gipusil ang biktima kay matud sa asawa way kontra ang iyang bana. Kamera nang naglingkod diha nya ni uli man ko sa balay. Pag uli na ko balay mo na to pakapaka diha paggawan dagan mi nanay ni tabo. Amot wa po may ibaw kay sirit man kuno dito nakakita ka to nakakita yung bilas niya. Dagamon tao diri. Ray Pasaporte, News 5. Lalaking nag-inom og kape gipusil patay sa duha ka tawo nga nagpailang mga pulis. Jenky Bargio, Sugin Limi. Nangayog hustisya ang pamilya sa 17 anyos nga dalaga nga si Amy Camero kinsa apil sa unom ka mga sakop ni kanhi Police Owen Rosales nga gipamusil patay sa kapulisan sa Bohol didto sa Aplaya Beach Resort nga gitumbok ng mga suspect sa pagpamanhig patay kang Ubay Bohol Police Chief Inspector George Canya. Gilimpyuhan o gitukuran og payag ang dapit dinhi sa dakbayan sa Talisay nga mauunyay hayaan ni Amy kansang patayng lawas gikatakdang moabot karong adlaw. Matod sa maguwang sa biktima, di makatarunganon ang gibuhat sa mga pulis kay wa kuno kini kalambigitan. Wa to'y labot. Atong balika ng balita about sa lalaking nag-inom og kape gipusil patay sa duha ka tawo nga nagpailang mga pulis. Chinky Bargio, Sugin Limi. Nahagba ang nagkadugong lawas dinhi sa likod sa usa ka balay sa sitio Kabatuan, Barangay Maribago, dakbayan sa Lapu-Lapu, ang 29 anyos nga si Ricky Hesoler alias Iking, lumad nga tagalungsod sa Barili. Gipusil ang biktima sa duha ka wa pa mailhing mga lalaki pasado alas 8 kaganyang buntag samtang nangape kini og nagduyan gawas sa iyang Pinoy-anan. Matud sa mga silingan, nag-istorya ang biktima og mga suspect apan buton na sa armas ang ilang nadunggan. Pag atsiguan niya, nag-istorya sila dayon ihang gilanit dayon pusil. O matong pagkadaganan na igo na siya diri. Di ari man ko gibamunit po kong mga bata. Suway pang midagan ng biktima apan gitiwasan kini sa mga mamumuno nga nagpailang sakop sa kapulisan. Pagkuhanin na, pagdanin naglakaw, sa nga, ay mo panghilabot kay pulis ni, wanti ng tawhana, di mismo dyan ko nakadunog dira sa matindahan, dahil sa mutungkol sa matindahan. Ang kapuyo sa biktima nga bag-ura niyang gihatod sa trabahoan, nakurat sa hitabo ug miingon nga wa siya nahibaw ang kontra. Wa siya istorya nga naa siya. Wala sad. So, sa nakalit-kalit na. Susihon sa kapulisan ang background sa biktima didto sa Barili samtang gisalikway nila ang posibilidad nga pulis ang mihimo sa krimen. Pero during sa interview sa to iya asawa, nakol ni siya mga atraso dito. Bugi-bugi mo siya kuno dito. Jinky Bargio, News 5. Usa sa mga namatay atol sa shootout didto sa Bohol tali sa kapulisan ug mga armadong tawo nga miambush patay sa usa ka pulis. Mao ang sugboanong dalaga nga minor de edad. Matod sa pamilya sa maong dalaga nga mangayo sila gustisya sa kamatayon sa ilang kabanay kay wa kini apil sa binuhatan sa iyang gikuyugan. Andrea Patenya, Sugin Limi. Nangayog hustisya ang pamilya sa 17 anyos nga dalaga nga si Amy Camero kinsa apil sa unom ka mga sakop ni kanhi Police Owen Rosales nga gipamusil patay sa kapulisan sa Bohol didto sa Aplaya Beach Resort nga gitumbok ng mga suspect sa pagpamanhig patay kang Ubay Bohol Police Chief Inspector George Canya. Gilimpyuhan o gitukuran og payag ang dapit dinhi sa dakbayan sa Talisay nga mauunyay hayaan ni Amy kansang patayng lawas gikatakdang moabot karong adlaw.
Matod sa maguwang sa biktima, di makatarunganon ang gibuhat sa mga pulis kay wa kuno kini kalambigitan. Wa to'y labot. Sayop na sa mga pulis kay dito kuan bira. Gihimakaksab ni Jesse nga sakop ang iyang manghud sa grupo ni Rosales nga tigpayuhot og illegal nga drogas ug di sab kuno tigamitan og droga si Ami. Dili. Mainom na pero di na mo gamit. Ilang nasayran nga gida si Ami sa Bohol sa ilang silingan aron ibugaw. Ang maong silingan sab kuno ang mipaila-ila ni ini kang Carlito Quiamco alias Tuklay, kinsa maugyod ang apil sa grupo ni Rosales ug giingong nakarelasyon ni ini. Tuklay, mo na kuan-kuan kuno sa akong manghod alias Tuklay. Mo na kuan-kuan dito kuno. Boyfriend ba na? Gikasubo sa mga kabanay ug silingan ang nahitabo kang Ami nga ilang gihulagway nga buutan ug talented nga dalaga. Kinsa kanunay nga mudaog sa mga beauty pageants ug mag second year college na unta karong school year. Sayang kay siya ti nagplano na gud siya siyang balay ti nga ipausab nila ilang balay kay kanang lubong na kay diha ba. Buutan gid na siya. Buutan gid na siya ti. Gitunan pa karon sa pamilyang Camero ang posibilidad sa pagpasaka og kaso batok sa mga pulis nga responsable sa kamatayon sa ilang anak nga si Ami. Apan matod sa PRO 7, andam silang mohatag og legal assistance sa Bohol Police. Sanglit lehitimo gyud kuno ang ilang gipahigayong operasyon ug gani plano kini nilang pasidunggan sunod semana. Because the operation conducted is a legitimate one. Nakita man nato may naitabo man and we are sure that those killed during the encounter were really involved in the shooting to death of Major Kanya. Gipadadan og memo sa OIC sa PRO 7 ang tanan niyang sakop nga magbabinantayon gyud sa ilang trabaho ug mo report sa ilang mga superiors in kasog makadawat og mga hulga sa ilang kinabuhi. Hilabi na ang mga sakop sa Bohol Police nga posibleng bawsan sa mga kauban ni Rosales nga padayong nag-operate sa Bohol. Bali amo lang silang i-warningan to be very extra careful especially when they're going out to render the duty as a policeman. Andrea Patenya, News 5. Nasikop pinagi sa buy-bust operation ang giingong ikaupat nga drug personality sa Bukirang Barangay sa Pulang Bato sa Dakbayan sa Sugbo. Giulagway sab ang dinakpan nga usa ka level 2 drug pusher. Ryan Sorote, Sugin Limi. Hugtanong himakak ni Evangelista Rubica ang iyang kalambigitan sa pagpayuhot og ginadling droga sa Barangay Pulang Bato, Dakbayan sa Sugbo. Giulagway siya sa kapulisan nga usa ka level 2 drug pusher kay makahurot kinig di mo minus sa usa ka kilo sa shabu matag semana nga nagkantidad og 5 milyones pesos. Nasakpan si Rubica sa iyang binuhatan human gipahigayon ang buy-bust operation sa Cebu Anti-Illegal Drug Special Operations Team kinsa siya mismo ang gipalitan. Nakuha gikan kaniya ang halin nga 1,300 pesos, duha ka medium pack ug usa ka gatos ka mga sachet sa gituang shabu nga nagkantidad tanan og usa ka gatos ka libo ka pesos. Usa ka buwan nga gipanid-an sa kaidsot si Rubica nga duday di mo minus unom ka mga runner ug mga watchers nga may mopahibaw sa nagsingabot nga mga pulis. Maybe the location, sir, because to tell you honestly, lisod gyud pagsud dito sa Pulang Bato tungod sa ilang mga watchers. Gawasan ng mga habal-habal driver diha nga gihimo po nilang mga watcher para mopindot. Giangkon ni Rubica nga namaligya gyud siya drogas kaniadto apan di pa lang kuno dugay mihunong siya tungod sa kahadlok nga madakpan ug alang sa duha niya kagagmayng mga anak. Di na bungo usaon ni stop na noon ta usa tan ginitan ba. Gisusi karon sa kaidsot ang nakuhang listahan sa mga utang gikan sa dinakpan nga makatabang sa ilang padayong pagbatok sa ilegal nga droga sa lugar. Si Rubica mo ikaupat nga drug personality nga nadakpan sa kapulisan sa Barangay Pulang Bato sa milabay nga 4 ka buwan. Gawa sa Barangay Pasil, Dulho Fatima, Ermita ug A. Lopez, ang Bukirang Barangay sa Pulang Bato may usa sa mga areas of concern sa kapulisan sa syudad tungod sa grabing sitwasyon sa drogas. Ryan Sorote, News 5. Nagduda si PRO 7 Officer in Charge Orlando Walat nga dunay mga pulis ug opisyales sa gobyerno nga nalambigit sa operasyon sa iligal nga drogas mao nga iyaning gipasusi. Andrea Patenya, Sugin Limin.
Gisugo ni Police Regional Office 7 OIC Senior Superintendent Orlando Walat ang Regional Intelligence Division sa pag-imbestigar kung doon na pabaylaing mga kanhi o aktibong PNP officials o opisyales sa gobyerno nga nalambigit sa illegal drug trade. Matud pa, posibleng doon ay laing koneksyon si XPO1 Owen Rosales nga gihulagway nga usa sa mga labing dakong drug lord sa Bohol ug maoy leader sa grupo nga namanhig kang ubay Police Chief George Kanya tungod sa subsub nga operasyon ini batok sa mga drug pushers. Di kuno sila magpanuko sa pag-operate batok sa uban pang mga drug personalities, bisan og mga pulis pa kini o mga opisyales sa gobyerno. The regional intelligence actually is currently evaluating the pieces of evidences, probably katong mga text sa cellphone to determine whether there are other personalities, Sa dakbayan sa Sugbo, gipahibaw ni Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Noli Romana nga wa makasumite kagahapon sa iyang gipangayong report si Talamban Police Chief Bienvenido Miral kabahin sa alegasyon nga dunay mga drug protectors sa Talamban Police Station kay nangayo kinig extension karong adlaw. Kay numduman nga gipahibaw ni Miral kagahapon nga gihatagan siyang lista sa usa ka concerned citizen sa ngan sa upat niya ka mga pulis nga giingong tigdawatan og weekly allowance gikan sa mga illegal drug operators. Mato ni Romana, kinahanglang magtigom og daghang ebidensya si Miral alang sa ilang investigasyon aron lig-on ang kasong administratiba o kriminal nga ipasaka unya batok sa maong mga pulis. In any investigation, we speak of evidence. Ano ba yung kailangang ebidensya natin? Kung affidavit, kung testimonies, mahina yun, no? That's very weak kasi number one, madaling mag-accuse, mahirap magpatunay. Tapos, alam mo yung affidavit kahit sa criminal cases, here today, gone tomorrow, kasi naaatras kung matatakot, mawawalan tayo ng ebidensya. Mato ni Romana, di lang ang kapulisan sa Talamban maoy iyang imbestigaron kabahin sa kalambigitan sa illegal drug trade kay lakip ang tanang pulis sa CCPO. Sa laing bahin, gipahibaw ni Romana nga plano nilang sugdan uban ni Konsehal James Cuenco ang Task Force Hungkera diin i-restore ang historical value sa lugar ug usbo ng imahe ni ini gikan sa pagka-drug ug prostitution haven sa Cebu City. Ang maong task force langkuban sa Armed Forces of the Philippines. As early as now, 'di ba? Pinapapasyalan ko na pinaparondahan ko sila parati ng public safety company. Just to clear the area muna, clear the area parati. During the first meeting, ganun yung idea ni Councilor Cueco. Maging siya, tourist area din ba? Andrea Patenya, News 5. Una na unyay bagong Regional Director ang Police Regional Office 7 ugma kay matud ni PRO 7 Officer in Charge Police Senior Superintendent Orlando Walat, nakadawat na silang initial report kabahin sa maong kalambuan apan dili pa sila sigurado kung kinsa gyud ang formal nga mulingkod kay wa pa ang official order. Apan dugay ng huhungihong nga si Police Chief Superintendent Tom Banyas ang kanhi pangu sa Human Rights Affairs Office sa Camp Crame mao gyud ang muhulip kang kanhi Regional Director Chief Superintendent Danilo Constantino. Nanginaot si Walat nga gawa sa kriminalidad usa sa mga panghingusgan sa bagong Regional Director sa tunga-tungang Kabisayan mao ang wa pa gyud masulbad nga problema sa illegal nga drogas. Well, I believe so. Kay usapang gyud na sa mga perennial drug problem in the region, although di man ingana siguro ka-serious, but I think it should be one of the concerns of the new regional. Mayor sa Santa Fe mipasangil nga environmentalist nga abogado nga complainant sa pagpaguba sa mga structure sa mga resort sulod sa easement zone nakalapas usab sa maong balaod. Mipasangil ang mayor nga gi-relocate sa environmentalist ang mga mananagat ngadto sa Pagatpatan human na palit niini ang ilang gipuy-an sa Daplin sa Baybayon. King Perez, Sugin Limi. Ito po sa mo ginay inuta nga magsiging-siging sa mga magsiging-siging manghadlok sa mga opisyalis.
Alang kang Santa Fe Mayor Jose Esgana ang inilang Environment Advocate Attorney Tony Oposa ang subling nagpabuhi sa suliran karon sa pipila ka mga resort owners sa ilang lungsod. Matod ni Mayor Esgana, misumbong kaniya ang pangu sa Office of the Building Official sa munisipyo nga nangayo si Oposa og lista sa mga resorts nga dunay struktura sud sa easement zone duha ka buwan nang milabay. Sabi nga nung muhatag ka man dito, di man na siya official. For what purpose? So gikunik ko na karon sa pangitabo ano. Matod ni Esgana, gipabalhin ni Oposa ang gibana-bana nga 30 ka fisher folk families niadtong tuig 2000 ngadto sa pagatpatan sa Barangay Okoy human napalit sa environmentalist ang beach lot nga gipuy-an sa mga mananagat. Gisaaran kuno ni Oposa ang mga mananagat nga hatagan og panginabuhi ug lugar nga kabalhinan apan wa kini mahitabo. Nagproblema karon ang mayor sa pag-relocate sa mga pamilya sa maong dapit. Katong iyang gipa-relocate usa po din sa additional burden sa LGU nga kung atong ipatuman kining 40-meter easement kinahanglan gyud sila relocate. Ang kini nakakonek ni sa katunggingon nga luoy kayo ang mananagat kay wala ni matungkaan. Gisuwayan pagkuha sa News 5 ang habig ni Oposa apan nagdumili kini sa pagpa-interview. Ilang ko magpa-interview anak kaya ako rin nag-file. May nang low profile lang ta. Niadtong tuig 2010 gimando sa korte ang pagguba sa mga structure sa unom ka resorts nga nasud sa 20-meter easement zone sa Baybayon human mi-file og kaso si Attorney Oposa. Duha sa unom nga namanduan sa korte nga ipaguba mibalik sa pagtukod og mga istruktura sa Baybayon. Samtang laing 5 ka resorts nga way labot sa court order adunay gipang tukod nga structure sud sa easement zone. King Perez, News 5. Gipaimbestigar na sa City Hall sa Dakbayan sa Sugbo ang kalambigitan sa mga barangay official sa gidili nga drugas. Ang uban kanila gituhuan nga mga drug protectors. Leslie Caminade Vestil, Sugin Limi. Gitahasan ni Vice Mayor Edgar Labella ang Vice Presidente sa Association of Barangay Captains sa Dakbayan sa Sugbo sa pag-imbestigar nga adunay mga barangay officials nga mga drug protectors. Gawas sa mga pulis, laki pusab nga gituhuan nga nalambigit ang mga opisyal sa barangay sa pagpanalipod ni adtong nagdigusyo sa gidili nga drogas. Dili lang pulis, dunay mga allegations na nga dunay mga certain barangay officials. So this is a very serious problem, but we really have to do something about this. Kani sa mga pulis nga yan ang pagsaling, pulis lang mawako. Ang Vice Presidente sa ABC nga si Kapitan Joel Garganera mipadayag nga ang tanang ahensya sa gobyerno adunay pagkuwang sa pagpaningkamot sa pagsumpo sa gidili nga drogas. Apan matud pa niya dili karon panahon sa pagbinasulay kundi panahon sa paghiusa. Dugang pa ni Garganera gikinahanglan nga magtinabagay ang tanan ug mulihok dayon karon. Naikakuwangan ang pulisan, naikakuwangan ang PIDEA, naikakuwangan ang mga barangay ug ang atong city government na. We acknowledge that. No? But this is not the time for blaming. No? We have to regroup. Kanya itong gibuhat karon dili ni para sa tuwa. For the generation to come. Ang problema sa drogas di lang problema sa kapulisan, gobyerno ug ubang ahensya, kundi problema kini sa tanan, kini matud pa ni Vice Mayor Edgar Labella. Hinungdan nga unta magkahius ang tanan bisan pa man og di kini masumpo dayon, mapaminusan man lang ang nagagrabing problema sa drogas. Leslie Caminade Vestil, News 5. Plano karon sa Sitom nga sama sa mga barangay workers ipaubos sab og random drug test ang mga habal-habal driver sa Dakbayan sa Sugbo. Juliet Hanar, Sugin Limi. Himamato ni Sitom Chairman Joy Tumulak ang kadagkuan sa COSAP aron hisgutan ang plano ni ining ipaubos sa random drug test ang mga habal-habal drivers sa Sugbo. Mato ni Tumulak nga way rason ang mga habal-habal drivers nga di mutahan sa ilang kaugalingon kundi sila tigamitan og gidiling drogas. Ang kining drug test is voluntary man, no? Pero kung panalitan ng usa ka habal-habal driver wa say gitaguan and then ang iya pamugas lang, siguro dili ko siguro siya angay mahadlok og mo submit siyang kaugalingon og drug test kay pag matuod man na nga limpyo siya. Pero kung panalitan do na siya gitaguan, mao na dili sila magpa-drug test. Uyon hinuon ang mga habal-habal drivers ni ini aron kuno masayran ug masumpo ang mga tigamitan og drogas. Matud pa sa mga habal-habal drivers nga usa ka maayong lakan kun ugaling madayon kini aron sabdi maapil sa bating pagtan-aw ang ubang habal-habal drivers nga nagtinarong sa ilang trabaho. Para nimo okay ra kayo? Oh. Wala problema. Wa. Ha? Ngano man?
drug test. Okay ra para may bawaan ba? Kinsa gi magamit tayo ginadiling droga. Di siguro tanang habal-habal driver eh. Julie Tainar, News 5. Gusto sa Inter-Call Center Associations of Workers nga iparegulate sa gobyerno ang business process outsourcing dinhi sa Pilipinas tungod sa grabing pagpangabuso sa mga trabahante niini. Ryan Sorote, Sugin Limi. Labing dako nga habalan sa business process outsourcing sa Pilipinas ang sugbo. Gani, ana dinhi ang top 10 call center companies nga naghatag og libuan nga mga trabaho. Subay niini, dagan sab karon ang mga call center agents ang gipahimuslan og nag-antos sa mga illegal labor practices sa mga gagmay nga call centers. Aron matubag ang ilang panginahanglan, naumol ang Inter-Call Center Association of Workers kung ikaw aron tutukan og panalipdan ang katungod sa mga agents. Gilisasab sa ikaw ang top 10 violations sa di mo minus 30 ka magagmay nga mga call center sa Sugbo nga giingong gipasagdan sa Labor Department. Naglangkob kini sa kalit nga pagtakdak sa trabaho, kalit nga pagsirado sa kumpanya, ang di pagregular sa mga empleyado, kuwang nga benepisyo, pinugsanay nga overtime, kuwang nga suhulan o pagkadilatar ni ini. Matud sa ikaw nga nagpadayon ang maong violations o nagkadaghan na sab ang mga call centers nga nakalapas ni ini. It's getting worse now because no one cares. From the government itself, they just disregard. Kung nagpatay mali lang sila kung nagahitabo ni kay tungod, they are looking forward na to grow more. Di na gustong makita upfront nga natin mga underground unfair labor practices. Nasayod ni ini ang Department of Labor and Employment. Apan daw sa napakabuta-bungol bisan sa nagkadagang reklamo. Bisan pa man ini, padayong may bobo ang mga foreign investors sa ilang minilyon nga kwarta kay di mahimo nga magmug ng union sa mga call centers o di sabhugot ang pagpatuman sa mga labor law sa nasud. Sa miging tuig, usa ka call center ang kalit nga nanira, din daghang mga agents ang nawad og trabaho og sama sa ilang gikadlukan duna sa laing call centers dinhi sa Sugbo nga manirado. Number one is ang agents mismo mo yung main source nga nung nabuhat niya sa mga employer. Kaya it's because ang agent manggod karon mura sila mahadlok ba kay knowing this is actually they're the bread and butter, they're the breadwinner of the family. Sa mahadlok sila makuha og trabaho. Ryan Sorote, News 5. Delikado ang mga motorsiklo nga dunay kargang tangke sa gas o butane mao nga dakpon kini sa Sitom subay sa mando sa Department of Energy. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Magtagbo ang mga sakop sa Sitom ug kadagkuan sa Department of Energy kalabot sa pagpanakop na unya sa mga motorsiklo nga magkarga og mga tangki sa gas ug mga butane. Matud pa sa chairman sa Sitom Joy Tumulak nga aduna siya klaruhon sa tipik sa mga lagda sa pagpatuman unya niini. Gipasabot ni Tumulak nga gidili gyud ang pagpamaligya og butane ug mga gasolina ang gisulod sa kanister. Kayo kay ang Sitom mohugot og kampanya ining pagpamaligya og mga LPG or butane nga gisud og canister. Mao nya nay among hugtan og kampanya aside sa mga violator sa driver, amo sa nang hugtan sa Sitom kanang klasiha sa matang sa pagpamaligya. Usa sa mga namaligyag butane kinsa nagdumili sa pag-atubang sa kamera mipadayag nga nasayod silang gidili na ang pagpamaligya og butane ingon man pagkarga niini sa motorsiklo. Igo ra kuno siyang nanarbaho ug misunod siyang amo. Samtang kining usa ka dealer og mga tangki sa gasolina miingon nga kun mopatuman man gani ang Sitom sa pagpanakop, kinahanglan nga pahibawon silang mga dealer. Well, I think kung mo nay gusto nila gitun-an tingali na nila unsay mas safer way pagyudan og inform ko na mosunod ra pud ko. Leslie Caminada Vistil, News 5. Hot topic sa nakalabay nga mga simana Glenn ang pagplaster sa baba sa mga masuso nga gipanganak sud sa maternity. Hangtod karon wa pay klarong resulta ang investigasyon nga gihimo sa Interagency Task Group. Ug sa subling pagbalik sa Kanyati News Network kon CNN, gipangayon ni Ed Cans ang pulso sa atong mga kapatid bahin sa maong issue. Once upon a time, after sa akong stressful days sa work, I did not miss the chance nga mutumaw sa latest update sa giingong pagbutang og plaster sa baba sa mga masuso sud sa Cebu Puriculture Center and Maternity House. Gani 5 na kabata ang giingong nakasinati og the same experience.
In my own opinion, katingadan gyud kung tinuod nga gipangutangan og plaster ang baba sa mga bebes. And then, I realized nga ana ako sulod sa akong damgo. What makes it mysterious kay sama sa mga babies sa maternity at dunay plaster sa akong baba samtang mirampa ko sa kadalanan sa kulon. Bisan usaon, I can remove the plaster in my mouth. Una na kong nahinabi si Nanay Lucy. Ah, ako di ay! Patay! Saan na ko isulti? Pag-sure mo di ay! Sigo ni Nanay nga pamilyar ang nahitabo nako like the plaster babies sa maternity. Dili tingali na mayo sa mga bata baron nga angay gustong muhilak, mo-expose sa iyang gibati, murag dili na ngayan. Kay hot ang weather sa akong dream, I look for the perfect sunglasses. Apan, wa yun bi magkasinabot ining na maligya og shades sa kulon. Oh no! Ang ending, igo na lang ko, nagsukod-sukod. Kasabot kayo sa iyang storya? Gamay. Gamay. Kunti lang. Ano ang kasabot? Namin tape mo ba? Nasugatan sab nako kining sakop sa sitom, and just like the sunglasses vendor. Nakita sab niya ang akong kahimtang sama sa mga masuso nga gipanganak sa maternity. Ang ibang plastira na tong baba, sir. Inamay. Sakit manggali plastira, igtangtan mo sakit mangga isa mo tas bata. Nga ang panis sa bata berti pa mo. Sa akong paglakaw-lakaw sa kulon, way bisan usa ang mituyo og ibot sa plaster sa akong baba. Igol lang ko nga gitutukan kung nganong adunay plaster sa akong mouth. Ug tungod sa kakapoy sa akong pagsuroy-suroy, milingkod na lang ko kauban si Manoy Musikero sa panhinaot nga adunay muibot sa plaster sa akong baba. In my dream, I realized na dili ko butangan og plaster sa pagmasuso diya sa pangalanan, diya ko gusto ang dug, ang paghilag sa sapato, masuso. Ikaw ba, bisag iplastira na imong baba, sapa gyapon kay ka. Agay! Ouch! Putting plaster in one's mouth, it means preventing a person to express ug sa atong democratic society. It's a capital N-O, no, regardless of age. It's my highest hope nga masulbad kini ang suliran sa atong mga otoridad ug mahimo kining leksyon kanatong tanan mapamasusuman o bata. Sama nako o ngadto sa mga hamtong nga wise bisan kinsa nga mamahimong mo plaster sa atong baba. Because in the Philippines, you can, we can, I can, it cans. News 5. May wala to prisuha si Edkans. Maukad to ang usa ka oras nga pagbalita sa Action Bisaya. Kini si Glenn Soco. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid! Di kay di lang kutob sa balita. Aksyon!